Mayong dagan sa panahon ang masinati sa Sugbo atol sa dagkong mga kalihukan, relihiyoso ug kulturanhon, sugod ugma hangtod sa Domingo matod sa Pag-asa. Sa pakaron ang shear line o ang panagtagbo sa bugnaw ug init nga hangin ato alang nakaapekto sa eastern portion sa Luzon. Samtang easterlies o ang init nga hangin gikan sa dagat Pasipiko ang nakaapekto sa Kabisayan. Subay niini lauman ang maayong tempo sa panahon hangtod sa weekend. Apan matod sa Pag-asa, mas maayong magdalang gihapon og payong ug tubig kung mogawa sa panimay aron mosalmot o baka mosaksi sa mga kalihukan sa sinulog. Gawa sa tsansa sa mga pag-uwan, init ug igang ang panahon nga masinati diin ang temperatura posibleng moabot sa 25 ngadto sa 31 degrees Celsius. Samtang ang heat index posibleng moabot usab sa 36 ngadto sa 39 degrees Celsius nga matod sa Pag-asa anaa sa extreme caution category. Nakita nato na ay mga short duration or passing rain showers or localized thunderstorms, but dili kini magdugay mga less than 1 hour or less than 2 hours. Prevailing gihapon ang time na walay uwan.